Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Biyernes, Pitsa 9 sa bulan sa Hunyo sa tuig 2023. O karon mga igsuon aniya na kita sa ikasiyam nga semana sulod sa tuig. O ikasiyam nga semana gikan sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Marcos. Kapitulo 12, versikulo 35 ngadto sa 37. Samtang nagtudlo si Jesus dito sa templo, nangutana siya. Unsaon man pag-ingon sa mga magtutudlo sa balaod nga ang Mesiyas kaliwat ni David. Nga si David dinasig sa Espiritu Santo, miingon man, ang Ginoo miingon sa akong Ginoo, lingkod diri sa akong tuo, hangtod nga himuon kong tumbanan mo ang imong mga kaaway. Si David mismo mitawag kaniya Ginoo. Busa unsaon man pagkahimo sa Mesiyas nga kaliwat ni David. Ang dakong panon sa mga tao malipayon nga namati kang Jesus. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.